Maayong adlaw sa inyong tanan. So, nanapod ta, welcome na pod sa atong kinabuhi diri sa bukid, no? So, thank you so much guys sa mga support di ay, no? Pisa na nga atong mga content di ay og kinabuhi ra, simple lang kinabuhi sa bukid. Pero na-appreciate din ako ang inyong support, no? So, sa mga wala pa day kailas ako, ako si Raymond. Ang atong mga main content yun dahil, no, is simple nga kinabuhi lang yun sa bukid. So maong makita ninyo sa akong mga post nga video, puro ra gyud bukid na siya. Uban akong mama, sus, nanunod ang gagmatoy nga iro. So karon di ay mga ahoy ta. Okay, tamaki akong sinilas. mga ahoy ta kay hutda naman tagkahoy. Sorry ta babaw. Suroy ta mo diri, no? So pasensya na mo kung bukid lang yun atong ikakuan sa inyo, no? Ay maura man yun niya atong kinabuhi diri. Simple nga kinabuhi. So mga ahoy ta, kinahutda naman tagkahoy. Bilin ta niya itong sundang o kuan. Ako lang mo ipakita diri sa kanindot ang view. Katong tuwa dito, nay isla dito kanang sa likod sa Banwa, likod ana manang famous nga Kalanggaman Island. Pero dili siya kay makita kay dagom nya kato mo to'y pinakataon namo kana kita mo ana. So mo na pinakataon namo. So mga hoy takay nahutdan man ni kahoy. Wa man tay kuan, man ta kapalit pag gasol kay wa patay budget na natay natay kuan sa ipay nga na burner pero mapatay gasol. Awan sana mapatay gas. So mga hoy una ta kay para natay isugnod mapas mo kuno sa mga makaron. Yung nakabangal tawag spider na. Dako kaayo.
atong gipanguhang kahoy, mga patay na di ni ha. Dili ni siya buhi. Patay ni. Kasi moingon mo nga namutol kog kahoy nga buhi, no? Iskanso na gamay. Ihangak. Paningot kong maayo. Yato ng hikton. Ito ng hiktan kay. Ano mahuli na ta kay magbugha pa tayo abot. So, maghikot na ta. Kanila akong pangtali is kahoy gyapon ni siya pero ang iyahang panit ligon kaayo mo ipanghikot niya. Shapo ang tawag ani sa amo. Ambot sa ubang lugar ug unsay tawag ani. Kini yan pa iyahang panit niya. Mura siyang panitan. Yang iyang panit mo atong ihikot. Wala mo'y dalang PC. So, kani ra gyud. Pwede ninyong ihikot dire. So, nara. Ligon ka ini. Ang tali. Manguli na tayo. Magbugha pa ta ni abot. Hangak. Gihangak si Dudong. So nahikot na nato itong kahoy. Muli na ta, ihapon na. Paningot ko mayo eh. Kabin singot. Nindot kayong view oh. Kanindot yun sa view there is buntod. Diba? Nice kayong view there. Nga manguli na ta. Okay. Mag bugha patas kahoy.
Nabugha na ta. So naman natagbugha. So daghang salamat day guys no sa pagtanaw sa atong mga videos. Kinabuhi diri sa bukid naratong kahoy. Ubay-ubay po datong kahoy. So thank you so much guys for watching. Bye bye.